daghan na pud kaayo mga kanang feeling limpyo, mga limpyo nga mga Pilipina nga naa diha sa gawas sa Middle East. Actually ako bitaw dili ko makatuo nga kanang naa to sa saktong hunahuna tong duha ka Pilipina no, kay labi na idara na biya nya ni anha biya sila di sa gawas kay para manarbaho no, kay kani pud akong even kani bitaw akong kauban sa trabaho lokal man ni siya nagid nabasa nga real life gid kuno nga libro nga kani kunong mga bata sa laing nasod especially diha sa kanang Middle East kani day kunong mga bata before sila magminyo kanang dili gid ni sila bawal gid sa ilaha ang mo gamit sa babae no, so ang ginabuhat daw danhang mga kuan kanang mga amo ginapapraktisan daw na ang mga babae nga mga katabang nila. Ginahimong praktisan para kabalo na sila ining maminyo na sila. So what is unsay pananaw nila sa ato ang mga ubos ra ba kay na especially ang mga katabang tan-aw na nila especially mga babae wala na yung mga power sa laing nasod diha nga mga area wala na sila ko ano dili na nila ginarespeto. So ako di ko makatuuno nga naato sila sa mga sakto nga panghunahuna basin gipang painom to og tambal or unsa ba ka no wa ka kabalo kay idara na biya buang duha pa gid sila lugar wa gid nakatambag lugar nila imposible kaayo ako di ko makatuo nga mabuhat to nila nga naa sila sa sakto nga utok. So gibinuangan gid na sila sa ilahang kuan sinugo to sila.